The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. We should note this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. And my people who are called by my name humble themselves and pray, and seek my face, and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. The next few moments are devoted to silent prayer. Now, you have the privacy of your priesthood, the option of rebound if necessary, to ensure ang imong pagpapuno sa Espiritu Santo for the perception and metabolization of Bible doctrine. You also have the opportunity of blotting everything else out, except concentration on the teaching of the Word of God. O alang kanimo, dili pa magtuduo, wala ka pa makadawat kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong manluluwas, gidapit ka sa tuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga manluluwas, aron ikaw maluwas, o nga ikaw makasalmot usab sa atong Bible study dinhi ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. So, sa hilom, mag-aampo kita. Let us pray. We are indeed grateful to you for the privilege, Father, of having the freedom to assemble ourselves together once again. Nining among Bible study pinagi sa Balbido Evangelistic Ministry, aron among ipunting ang atong pagtagad nga sa imong mga pulong, which is a lamp unto our feet and a light unto our path. We thank you, Father, that you have preserved your word in writing for it, both in the original languages as well as in translation. You have provided the activated human spirit for faith perception of doctrine.
You have provided, God, the Holy Spirit, who is the ultimate teacher and the gift of pastor-teacher for communication of doctrine, so that every believer can consume the oxygen of the spiritual life, your word, and growth from infancy to adolescence, and from adolescence on to maturity, and fulfill the purpose for which you have left every believer in this life. And we know, Father, the greater knowledge of doctrine, the greater the growth, the greater the blessing, the greater impact, the greater production of divine good, the greater the reward in the eternal state. And there is every benefit and no detriment in growing in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. And so, as we approach the study of your word, we ask that you open our hearts to the truth, that we may fulfill that divine mandate of spiritual growth, for we ask it in Christ's name. Amen. Maayong adlaw kaninyong tanan o kanina sa kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, o nagapasalamat kita sa Dios nga iya pa kitang gilugwayan hangtod ni higayuna, iya pa kitang gipabuhi, kita nagaginawa pa sa atong pangisip, askil ang atong panglawas, o kining tanan gumikan lamang sa kaluoy, gugma, kortesya o grasya sa Dios. Dili kita takos ni ini. We don't earn it nor work for it. Karon atong ipadayon ang atong gibiyaan nga gisgutan sa miaging higayon dinhi sa atong Bible study. O karon, as we know, we have concentrated on the doctrine of the integrity of God, ang pagkamasaligan sa Dios, pagkahalangdon, pagkatalahoron, o kini ang atong giduputan sa paghisgot. Now, okay, sa atong pagpadayon, ato dinhing i-emphasize over and over again nga duha lang ka klaseng mga tao nining kalibutan, mga magtotoo o mga dili magtotoo. Okay? O ganto na maghihisgutan ang mga klases magtotoo o klases mga di magtotoo. Ato lang ning ipadayon ang atong gisgutan. O let me emphasize again nga ikaw nga dili magtotoo, I'm talking to you, nga dili magtotoo, an unbeliever, wa kay relasyon sa Dios whatsoever. Wala. Bisag kapila kamo sangpit sa Dios, bisag kapila kamo unsa na buhat og mga buluhaton nga aron imong ma-please ang Dios, imong ma-glorify ang Dios. Unya ang uban muugbo og kandila og para lagi sa Dios, wa gyud mahimo ang Dios nimo niana imong gibuhat. Kay wa gyud labot ang Dios kanimo. Magklaruhay ta dinhi. So please mark that very carefully. Di baya ni ato kini atong gisgutan dinhi. Akong gi-emphasize ninyo sa last time nga naga-uban kita ning atong pagtuon nga dili kini ato mao ni gilati niya sa pulong sa Dios o busa dili ni atong ginamagama. Dili kini tinumo-tumo kaya na kining tanan gipatin-aw sa pulong sa Dios. It's right there in the Word of God. Pulong kini niya sa Dios. So kung masuko ka na ako bahin ini kay ikaw tingali natungnan, ayaw ko kasuki ang Dios kung buot kang masuko. And the only time nga ang Dios naanay kalabutan nimo mao ang higayon nga muhimo ka og desisyon sa pagdawat kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga manluluwas.
pinaagis pagtuo kaniya lamang. Faith alone in Christ alone. That is the very time, higala, nga naanay lamot ang Dios kanimo. That is the only time. Gani mahimo kang iya ng anak, a child of God. Matud pa sa Juan 1:12, you became a believer, luwas ka na nga tao, ug naa ka na'y kinabuhing dayon, eternal life. Mao kini mahitabo sa usa ka tawo nga mudawat kang Ginoo Hesukristo ingon nga iyang manluluwas. Di man ni pinaagi lamang kini sa imong pagtuo kang Kristo nga mahimo kang luwas o nahimong magtotoo. Okay? Sabta ka na pagayo. Og niya pa ang Espiritu Santo mupuyo na diha kanimo. Og ka na magahatag na kanimo sa katungod sa pagsangpit sa Dios nga karon imo namang amahan. Og niya pa paminaw, maura ka ng higayon nga mahitabo ka na nga naa na kay kalabutan o ang Dios may kalabutan na nimo. Og so kung dili ka pa magtutuo, therefore kay misalikway ka magkaluwasan, kalimtin na lang. Okay? Wa gyud labot ang Dios nimo. Bisag unsaon pa nimo. Bisag unsa pa imong buhaton. Mao na nga ang resulta, sige lang kang pang-iyawat sa imong kinabuhi. Mao kana ang dangatan sa usa ka tawo nga musalikway kang Ginoong Hesukristo. So, kanunay pang-iyawat. Magbinuutan ka, iyawat. Magbuhat ka ani o ana, iyawat. Puro pang-iyawat imong panginabuhi. Mura og hit and miss. Bason ra. Nahibaw ka bag unsang matang sa imong panginabuhi nga mudangat nimo? Ngod mao ka na imong kahimtang? Na ay kagubot, kaguliyang, way pagkahaluna. In short, you live a miserable life, confused life, disorganized life. Mao na resulta sa imong desisyon. You are a product of your decision. Now, so ang imong pagsangpit sa Dios, zero. Wa gyoy mahimo. Ngano man? Wa diha kanimo ang bahin nga may kalabutan sa Dios. Now, let us make some kind of an infographic again dinhi. The unbeliever has a body. Na siya lawas. Doon na siya kalag. He has a soul. Kay buhi man siya. Okay? Now, diha siyang kalag. In his soul, ana man diha ang iyang pagkasiya. Okay? That's why, diha sa atong kalag, kung atong i-expand ka na siya, mao ang imuhang pagkaikaw. Then diha sa imuhang lawas, ana ang kinaiyang makasasa, OSN, old sin nature. Now, ang tanang tao nga ihimugso din sa kalibutan, ingon na ani ang kahimtang. Then, ang imuhang kalag, ana diha ang imuhang pagkaikaw. Diha sa imong kalag. When we expand that, it will look like this. In your soul, you have your mentality, panguna-una. Ana sa imong panguna-una usab ang imuhang tanlag, which is part of your soul. And then, naa ang kaugalingong kabubuton, volition. Naa ang pag-angkon sa paglantaw sa kaugalingon. And then there is a kining emosyon. Kanang unsay atong tawaganing mura og galumlum lang ning emosyon, which is part of your soul. Pero dili kini siya ingon nga kinaiya nato ang emosyon. Kundili mag-agad. Ang normal man mag-agad raman sa unsay lihok sa atong una-una, ang pagbati. Apan dunay ubang mga tao nga emosyon na ang gapasulabi. Even the simple truth of the gospel would elude
the unbeliever. Kaya nga naman, ang gospel, spiritual kining gospel, di ba? Ang maayong balita sa kaluwasan, spiritual baya. Na, unsaon man nato pag-explikar sa unbeliever o something spiritual like kaluwasan, di ka pasabot niya. Grabe, no? Kamu nga nakadawat naman, kasagaran ninyong nagpaminaw, nga nung nakasabot naman mo, bahin o kaluwasan. Well, napoy ubang mga Kristuhanon, ngawa po sila kay baog, unsay paagi nga naluwa sila. Basta kay hindawat lang sila. Would elude him if not for the convincing or convicting ministry of God, the Holy Spirit. Mao na niyang gisulti nga dunay kauban sa grasya sa Dios, grace of God. Kay kining tanan, grasya raman gyud sa Dios. Unsa may ihimplo sa grasya sa Dios? Ang kaluwasan, grasya. Ang atong adlaw-adlaw panginabuhi, grasya. Ang atong pagkahimugso niining kalibutana, it's still part of common grace. Grasya. Ang atong pag-abot sa panahon nga nakadawat ang Ginoong Jesucristo, nga wa ta mamatay, nga wa pa ta kadawat, right? That's part of common grace. Grasya ka na sa Dios. Ug karon, ang pagsabot nimo bahig kaluwasan is part of the grace of God. But this time, ang grasya sa Dios mauna ang nagahatag kanimo niya ng sangkap nga ikaw makasabot dining kaluwasan. Kaluwasan ra. Okay? At that particular moment, kay unbeliever man ka, mahinumdum pud ta ini sa sangkap nga gihatag sa Dios sa believer. Sa higayon gani nga makarnal ang believer, unsa magpasabot? Makarnal. Kanang pagbuhat niyang sa ang description niya karnal. Okay? Dili na spiritual, mo man kanay opposite sa spiritual. So nahimong karnal ang usa ka magtotoo sa higayon nga siya makasala. So, sa higayon gani nga makarnal ang believer, doon naghihapon siya sangkap nga iyang magamit, usara. Ibaw kag unsa? Rebound. Ang iyang pagkumpisal. Aron siya mahibalik ngadto sa pagka-spiritual. Okay? Now, kung unbeliever ka, dili ka magtotoo, doon na spiritual nga sangkap nga magamit, usara pod. Ang lihok sa unsa? Espiritu Santo. We call this common grace. Okay? O ni tawag. Unsa man tuod ning common grace? Mangutana ka tingali. Ang common grace mao kini ang lihok sa Espiritu Santo sa matag higayon. Every time nga dunay pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan, dunay mga pagtudlo bahay kaluwasan, mao ni ang lihok sa Holy Spirit aron nga ang maminaw nga mga dili magtotoo makasabot sa unsay gisangyaw o giwali bahin o kaluwasan. Okay? Kasabot ka? Mao ni ang hinungdan ngano nga kung ang usa ka dili magtotoo unya maminaw Bible study, duha ra ka butang ang may tabo. Either muundang siya paminaw, kay wan siya kasabot, or nakasabot lang siya pinagi sa academic nga pamaagi. Huwag yapoy ipikto sa iyang kinabuhi, di ba? That is why ang gitawag og reversionistic believer, ang karnal, kaya ang reversionistic nga magtotoo, karnal gyud. So, the reversionistic believer and the unbeliever, parihar na sila. Kung magtuon og Bible, na ay reversionist Christian ug na ay unbeliever. Makatuon na sila sa Bible, pero puros ra academic. Kasabot ka? Maura nang ipiktuha sila. Ug atong makita
nga ang unbeliever makasabot lag espiritual nga mga butang, ang espiritual nga mga butang sa kaluwasan. Why? Because the Holy Spirit is the one who works diha kaniya aron sa pagpasabot kaniya. Remember what our Lord Jesus Christ said, nga iyang ipadala ang Espiritu Santo nga ni sa kalibutan, kay siya ang magalihok bahin sa sala, bahin sa righteousness, ug bahin sa pagkinabuhi nga wa nay katapusan. That is why the Holy Spirit, ang ministry of the Holy Spirit, nagalihok during sa higayon sa pagpasabot bahin ug kaluwasan. Busa ato makita ron as we move forward, di man ilang usa ning prinsipyo nga as we continue this study on the integrity of God, atong isumpay ni aron ato gyud maklaros pagsabot unsa ang paagi sa Dios nga inigabot nato dito sa tumoy, wa gyoy makahimong excuse ug maingog wa magko kasabot, wa ko kay bao, wa dili na kana madawat nga pangulipas ra ba, wa na gyud tay excuse ana. Mao na nga karon nakasabot na ta nga klaro gyud ending nga kung usa ikaw ka dili magtotoo unsa imong dangatan, lake of fire gyud. Wa gyud kay mahimo panghangyo-hangyo. Inigabot sa ending, lake of fire gyud ka. Mutuo ka bag na lake of fire, wa lake of fire gyud ka. You see? For the believer, okay, alang kanimo magtotoo, judgment seat of Christ. Okay, mao na imong dangatan. Mao na nga karon makasabot na tag nganong ang Dios gahatag sa tanan nga kahigayunan karon. You make a decision, why makuwang ang Dios? Why nakuwang nga gihatag? Iya gyung sangkap, gihatag kanato, gitagana kanato, gihatag yun niyang tanan. Naara natos paghimog desisyon. Kung ikaw usa ka dili magtotoo, an unbeliever ning higayuna, naara nimos paghimog desisyon kung maminaw ka mas gisangyaw nga maayong balita sa kaluwasan, unya imong himuag desisyon kung mudawat ka ba niya na o dili. O kanimo igsuong magtotoo, for you, a fellow believer, ning higayuna, naara nimong maminaw ka ba sa gitudlo sa pulong sa Dios, unya imong dawaton, imong tuuhan, ug imong nang gamiton ang doktrina nga imong nakatunan para sa imong kinabuhi. Naara nimo. It's a matter of choice. It's up to you. Imo bang pahimuslan ang gipangsangkap sa Dios kanimo nga mga espirituhanong pagsangkap aron sa ingon ni ana makabot mo na unya ang espirituhanong pagkahamtong, spiritual maturity, ug makabot mo ang sa katakos capacity stage, capacity for blessings, capacity for happiness, capacity for life, thus glorifying God. Mora na higayon nga imong mahimaya ang Dios. Well, sa atong pagpadayon sa pagtuon ning atong hilisgutan ang doktrina sa pagkamasaligan sa Dios, the integrity of God, angay tang hinumduman dinhi nga ang ordinaryo nga tao, ordinary or natural man, maglisod gyud sa pagsabot bahin sa Dios. Maglisod gyud sa pag-ila kinsa og unsang Dios. Ug ngano man, tungod kay ang ordinaryo nga tao ngit-ngit man. Sumala ang gigamit nga pulong diha sa balang kasulatan mao nga ngit-ngit ang pangunahuna sa ordinaryong tao. Gumikan sa katarungan nga wa man diha kaniya ang katakos sa pag-angkon ni mga
espirituhanong butang nga iya sa Dios. Atong nakita na nga ang instruction sa Biblia mao nga ang Dios espiritu. Ug kinahanglan nga ang tawo mosimba sa Dios pinaagi lamang sa espiritu ug sa kamatuoran. Now this is a very clear example unsa ang pamaagi sa tao aron iyang masinati ang pagkatinuod, pagkamatuod sa Dios diha sa iyahang kinabuhi. Ato usab nga nakita sa atoan nga miaging pagtuon ngang usa ka magtotoo nga bag-o pa nga nakaangkon niining kaluwasan nga kinahanglan siya niining pag-ugmad sa mao nga kahimtang. Development, see? Ang ngayon sab natong i-recall hinumduman ang pagkamahinungdanon sa pagtulunan bahin sa gitawag ta og post-salvation epistemological rehabilitation. Sanglit dako man kining ikatampo sa kaugmaran sa pagtubo sa bag-upa nga Kristohanon. Wal bisan tuod og ang usa ka bag-ong Kristohanon nakadawat na sa kaluwasan, wa pagyud kana siya alamag o pagkasayod sa mga espirituhanong mga butang o sa mga espiritual nga pamaagi sa pagkinabuhi. Ngano man, tungod kay wa pa man diha kaniya ang mga espirituhanong sangkap nga magahatag kaniyang katakos nining mao nga pamaagi sa pagkinabuhi. Now remember this, being spiritual is not automatic for a believer to experience. Dili. Kikinahanglan ang iyang mapadinayunon, malahutayon nga pagtuon, ug ang iyang persistent and consistent nga pagbuhat sa mga instructions nga iyang makatunan alang sa pamaagi sa iya karong pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. And get this, we cannot discover God's character or personality, but into our darkness shines the grace of God. Musidlak ang grasya sa Dios. He has revealed Himself. Now, ang Dios dili tinago. Okay? Kita ramang mga tao ang way katakos sa pagklaro sa Dios. Wate katakos sa pagtanaw kaniya ingon nga espiritual kun wa usab kanato ang mga espiritual nga sangkap alang nining maong kahimtang. Mao'y hinungdan nga nanggawas ang labihas kadaghang kalakis tao aron lang kunuhay mahimong tinuod ang Dios sa ilang kinabuhi. Na pagani uban din mga tawhana mo ingon nalag di na lang kumutuo sa Dios. Sanglit alang kanila mura magtungason ng pag-angkon niya ng katakos nga makaklaro sa pagkatinuod sa Dios. Apan bisag unsa man kahimtang sa tao, whether he believes there is a God, whether he believes there is no God, whether para niya iyang paningkamutan aron siya mahilangit o unsa mang mga pamaagi, just bear this in mind. Paminawi gini, hinumdumi gini, ang Dios dili og dili gayud mausab. Ingon man ang iyang mga pulong dili gayud mausab, dili mahanaw. Sabta ka na pagayo. Heaven and earth will pass away, but my word will never pass away. Mao kanay sulti sa Dios. That is why angay nato kining klarohon niining atong pagtuon bahin sa integrity of God. Nga ang Dios dili og dili nung kagayod siyang mausab, sanglit usaman kana sa iyang attribute ingon nga Dios nga dili na siya mausab. Sabta ka na pagayo. Kung kitang mga tao magama-gama tagatua, ato na ng problema, dili na problema sa Dios. Susto? That is why the only tumong sa Dios mao ang iyang pagpadayag kaniya ngari kanato aron atong maklaro ang insakto nga mga pamaagi nga iyang gipahimutang
para natong mga tao niining kalibutan na. Whether you are a believer or an unbeliever, iyang gipahimutang ng daan. Why natago diha? Gipahimutang na niya diha sa palaang kasulatan. Mao hinungdan nga when we respond positively at God consciousness, God is responsible to provide gospel information para sa mga unbelievers, whereby we can believe in Christ and thus enter into an eternal relationship with the God of the universe through faith alone in Christ alone. Then para sa mga believers, God has revealed Himself in the Bible, which is the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. The gospel is only one of the many categories of Bible doctrine. Atong timan-an kana. So, angay natong klaruhon ining atong pagtuon sa integrity of God, nga ang pamaagi lamang nga atong maila o mailan ang Dios. Ang pamaagi lamang nga atong masabtan o maklaro kung kinsa ang Dios, mao ang pag-angkon sa iyang mga pulong sanglit gipasabot man niya ngang iyang mga pulong mas labaw pagani kaysa iyang ngalan. Okay? Ingon na ka grabe. Kining maong bersikulo is one reason nganong dili nato mabuwag. Kining doktrina dili nato mabuwag sa Dios. Paminaw. Kung ang doktrina nagalihok, nagatuyok-tuyok, nagalibot-libot na dihas imong panimuot, circulating in the stream of your consciousness, kana ilhana na nga ang Dios anaa na diha sa imong kinabuhi. Nakasabot ka ba? Anaa na diha ang Dios sa imong kinabuhi. Mo'y hinungdan that the doctrines of the Word of God resident now in our soul are the only means by which we can know who and what God is, and thus we come to respect and love Him. Sublion ta dinis pag-ingon nga way laing pagi, walay laing pagi. Ayaw na lang yung pag-imbintog laing pagi. Kaya di man yun na madawat nga pamagi. O sara ka paagi. Ang pulong sa Dios mismo nagapahayag sa Dios. Nagapadayag o nagapahayag sa Dios. Only through learning Bible doctrine can we accord Him the recognition, the honor, and glory that He deserves. Mauna, nga gikinahanglan, nga makahibaw ta sa mga pamaagi nga gipahimutang sa Dios aron kita makaangkon ni ining relasyon ngadto kaniya. If you are an unbeliever, hinumdumi nga way kapuslanan ng imong pagsangpit-sangpit sa Dios samtang di ka man usa ka magtotoo. Mahimong mo sangpit ka sa Dios taman sa imong ginhawa, taman sa imong ikalubong, apan wa kanay epekto bisa gamay. Ikasubo ko sa pagpaibaw ni mo niya na. And you know what? Listen to this. The only way for you, unbeliever, dili magtotoo, to be able to have an effective relationship with God is for you to become a child of God. Mao bitaw nang ato ning gibalik-balik isubli. Subli kay mahimo lamang kang anak sa Dios kung ikaw mohimog desisyon sa pagdawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Maura. The doctrines of the Word of God resident in our soul are the only means by which we can know who and what God is and thus come to respect and love Him. But question, how does God enable us to understand what is normally beyond our comprehension? Naniya na. Ang unang problema, kay paminaw, kitang mga tao, wa man kanato ang katakos, we do not have the capacity to approach God or to learn about God sa atuang kaugalingong mga pamagi. Wala. Gani ang Biblia nagasulti ang atong tawahanong mga pamaagi binuang ni.
dili ni magsilbi ug di ni madawat sa Dios. Kinahanglang mahibaw ta, makasabot ta, makakat-on ta kung unsa man ang mga pamaagi sa Dios aron ngang iyang mga pulong mahimong tinuod ngari sa atong kinabuhi. How does God accomplish the seemingly impossible task of communicating His spiritual, infinite, perfect attributes to our temporal, imperfect, and finite minds? How? How can we come to understand who and what God is? Ang pagka-Diyos sa Diyos. Mauna, ngaangay natong klaruhon ang tawhanon nga mga pamaagi sa pagsabot bahin sa Dios mo resulta lamang sa wala. Our blindness is perhaps darker than you realize. Kaya ang usa ka unbeliever dili magtutuo, wa gyud siya alamag ug dili gyud niya maangkon ang katakos sa pagsabot ug sa pag-ila kun kinsa man ang Dios. Mahimog mag-imbento ka, mahimog magama ka, apan wa gyud kanay resulta nga magada sa tinuod nga Dios diha sa imuhang kinabuhi. That is why in the Bible the unbeliever is called the natural man. Ordinaryo ka nga tao. Dinhi sa kita kutob sa atong paghisgot niini ato kini ipadayon sa sunod natong panag-uban ni ining atong Bible study under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Mag-ampo ta. With our heads bowed and our eyes closed, let us dedicate the closing moments of our Bible study to those of you who are without Christ, without hope, and without eternal life. This is a moment in your life, no matter what you think, no matter what you believe. It is a moment of consideration. It's a moment to put everything out of your mind. Think about the Lord Jesus Christ. Think about His person. What does all this mean? What is Christianity? Christianity is Christ. It's a relationship with God through Christ. There's only one way to have that relationship. The Scripture says, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." Works, all the works that you can do have nothing to do with your relationship with God. Why? Because you are a sinner. Because you are not perfect as God is perfect. Because His perfect righteousness has to reject unrighteousness, and you are unrighteous. No matter how many good deeds you do, that's where Christ comes in. That's how important He is. Because He is the only one who can present you faultless before God. And how does He do that? Well, He went to the cross. He went to the cross for only one reason: to die. To die for you. To die for every member of the human race. He didn't care whether people rejected Him or not. He died for them. That is grace. God's grace. His absolute grace. And what does that mean? For Him to die for all of us? That means that while He was hanging on the cross, God the Father imputed all our sins, all the sins of mankind, to Christ. He took all of your sins upon Himself. And when He did that, He paid the penalty for all of those sins. He paid the penalty demanded by God for sin. Sin is a spiritual death. Jesus Christ died a substitutionary spiritual death so that we don't have to. Hence, when the Scripture says, "God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have eternal life." So, believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved. Magampo ta. Nagapasalamat kami kanimo, langit nung Amahan, for that so great salvation through your only begotten Son, the Lord Jesus Christ. May God the Holy Spirit challenge us to execute the unique spiritual life
just so we can attain the capacity stage in the glorification of you. This we ask in Christ's name. Amen.